Ngay salamat sa proyekto nga gihatag sa lungsod sa Compostela. Project Lawa ato ning ambingan kay ato ani. Swerte mi nga nakailami nila o gidawat mi nila na walay pagduha-duha. Dala ang gugma nila. Katininduta kay presko kay mga gulay. Lami kaayo. Maayo kaayo ning proyekto sa DSWD o sa atong local government unit kay presko ang mga gulay, tapos napagirlawa nga para sa mga hito sa bagtad o uban pa nga mga aquatic mga natuang pwede nga masudan. So congratulations sa project Binhi at Dawa. Manggayon, mapara